Pre, ubog pre! Uga pre! Na pre! Ay, wala akong follow pre. Pre, mingaon pre? Okay na. Hindi kayo magwalwal ba? Balita, titinda. Sa kwartaon to, kwarta pa yung mga hilo to ni. Tag maabot to siya gawbuk-buk ron. Tag maabot yun. Sige ikaw, na kwarta yun. Umalit Lagi ito kwarta eh. Pang ay, 5. Ako ang buwang oh, Pre, paliba. yung shot tayo, pre. Ganyan ako si pangitan ninyo ba? Nang sa mga... Ay, naan. Atong baso. Kuha ang baso to eh. Nara ang baso. Nasa lumisa ba? Nara may ring. Kayan. Uy, wag mo. Ganiri niya eh. Buwa na. So, wait, chicks dala niya. Wait, chicks dala niya. Chicks, dala, pre. Buwa pre. Masa na. Mga, pre. Paano, manong? Sama niya eh. Kami, uy! Uy, chicks dala niya. Uy, chicks dala. Wala yung chicks. Wala yung chicks. Hide out na to, Drio. Wala yung chicks, pre. Wala. Ngati, hide out, Drio. Ngapaw, ito nang tayo na yung chicks rin. Ay, chicks ba? Ako, yun ay chicks eh. Tiba-tiba, kita Drio. Tira naman. Tira. Ano, niabot ka ba? Mingaw kaming duwa, Dre. Kami, kaya walwala yung kaniya, pre. May kwarta. Salamat eh. Pasalamat. Ano paliba kung buwang bu? Mas magpasalamat yun. May nakay chicks dalaw tayo. Gani no. Okay. Wala yung chicks, pre. Wala. Umala po, umala. Wala yung chicks rin, pre. Ikaw ba? Sige nga, itos niyo. Wala, pre. Wala yung chicks, pre. Sige ilang. Sa ninya. Tagay. Ayaw bubog ka rin, ma. Gilumot ng baso. Sabi na, ikuha, pre. Kulo, ram tayo yung ginom, pre. Ako, lami-lami. Lami na, pre. San Miguel Light na, pre. Sa. Ano ba ni? Sige na, pre. Sama ka. Ubog na, pre. Ubog na. Pre, uboy. Kulang ba pre? Ubog na, pre. Ubog. Bumang ka, oy. Ubog, pre. Mga bre. Ubog na nga, pre. Wala na, pre. Ubog naman mo, pre. Wala na, pre. Wala na, pre. Wala na, pre. Wala, pre. Ay, ugmal na, pre. Ubog na Wala, mo, pre. Ulit ah. Sige, sige. Pre. Ba't ako? Dali lang ako, pre. Kamu lang bakay, pre. Na makay Wala, pre. Saan pre? Asa yung sanay sa nila sa pre? Wait, gilas pre. Gilas ako, pre. Lami, inom, pre. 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 Pre, ubog, pre. Uga, pre. Pre, na, pre. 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 Eh, ano kay? Ubog, pre. Shot. Sana pre. Oh. Pre. Ay, god. Isa ni. Tae? Saan? Kani ba o? Tae eh. Ulit na ko, cake mo na ko. Ay, siguro na eh. Cake ko eh. Ay, lagi. Laway. Tae man god. Klaro kayong ano eh. No. Oh. Bogo ka cake, banggod lamay ngay kayo. Tae man god ba? Gambi kayo eh. Kaya cake lagi. Tara mo ulit ay. Nga, gambi kayo. Doy baluno ni cake ko eh. So, what's up mga ka-mix vlog? Salamat kay Gihuman yung mga video na. Ganahan ka sa mga video, please like and share, comment. Huwag mong kalimutin mag-subscribe and pindutin mo lang notification bell para update ka sa mga bagong video. So, mag-shoutout na tayo media. Shoutout guys. Shoutout. Shoutout kay kong Chris G sa may og mo rin ni nagatanaw sa mong video. Salamat sa imo og mo na. Mo ko. Shoutout po dahil kung Arjan din. Nagpa-shoutout siya sa kuha dahil. Arjan. Kabalero. Siya go. Og shoutout po na kong sa ila lakno. Warkat. Ako may shoutout po ko ni like ka kabanda. Kiss ko be. Ugbok karon. Og Abigail Tabigi. Shoutout mo kas. Shoutout mo si Kwan B. Shoutout pong Angel Shoutout Ma. po kong Jubilin Banagaso. Shoutout po kong Angel Maymar.
Muna siya. So, mara na ito, no? Shoutout na to si Kwan. Apa? I-shoutout na to si Shoutout Giovanni. po rin kong kwaday. Daniel Delgado. Shoutout na ko ni Giovanni Daugdaug, si cameraman. Okay ra. So, mara na ito, So, no? karon, guys. So, mag-comment lang mo sa mong YouTube channel.